Hey guys, this is Ronald Paulino. This is episode 2 of Davao Sneaker Scene. I'ma get it now though. I'ma get it now though. I'm not slowing down though. Coming for that crown though. Hey guys, episode 2 of the Davao Sneaker Scene. Today we will have an insight on the sneaker selling, the trading industry, because today we have the number one seller in Davao with regards to sneakers, Mr. Ronald Paulino. But before I introduce him, guys, I just want to let you know this podcast is sponsored by the Cross Court Studios. If anyone there is an aspiring podcast host or maybe a current podcast host is looking for a professional setup, then this is the place for you. You can PM their page. You can PM Mr. Jewel for inquiries if you want to have your podcast here. And on Instagram, Davao Sneaker Scene, and also the JDT for you to see the output of this podcast. So, karon guys, with the introduction earlier, we are having one of the biggest sneaker seller in Davao. Here to introduce himself, Mr. Ronald Paulino. Bro, what's up? What's up, bro? Hi, thank you for inviting, bro. All right, that's good. No, actually, si Ronald, sa wala nakabalo, he is my cousin. No, so one of the biggest sneaker sellers. Very proud ko as a cousin. No, na makaingon jud ko na sneakers, bay. Unsa inyo ginapangita? Na ako igagaw na nagabaligya gyud sneakers maski asa. So, bro, kamusta man? Kamusta man ang imuhang life karon with regards to sneaker selling? Okay lang man, bro. Boy, buhay. Saka happy, of course. Kasi itong ano natin eh, lumaki tayo na ganito eh. Masaya. So, di ba no, gi-discuss na ko ganiha na sa pagkupagbasa, nagsugod kag 2004. Pero where did it start? Asa nagsugod ang Pau Kicks Lino, kumbaga? Ani manggod na siya. First of all, naako sa Monster Radio na work. Tapos, naako'y client kasi nasa advertising ako eh. Tapos, nakakuha kong client si Sneaker Club na si Nike. Mm. Na ato adres sa Abriza. Yes, Abriza. Oh. Tapos, nag-ex-deal me, naghatag siya mga gift check sa ako ng mga anak para i-advertise na ko ang Nike, Sneaker Club, and katong uban nila na mga store dari sa Davao. Tapos kato, so good ato, hatag sila unsa. Nga, naganahan man ko, kahilig ba yagid kay kong shoes, di ba? Kamalo ba yagid ka na. Na tas ka to, na tagaan ko lang GC, tapos na hinahinay ko ka ng i-ex-deal po na ako sa uban na mga kaila na, oy, na ako'y baligya na GC diri ka ng gusto mo, anita, swap lang ta, ana. Tas ka to, na ila-ila ng mga uban mga kaila na mahilig sa sticker, tapos ka to na sugod na po ato. Unsang year ni siya nahitabo? Siguro, mga na siguro sa mga 2011 sir, siguro. Ah, so mali ko 2006 ako. 11 or nagasugod ko sell ano mga 11 or 13, 2011 or 13 ano. Pero bro, ang imong love for sneakers started way before pa ano. Bata pa. Asa unsa imo pinakauna nga shoe na makaingon ka na kaning gipalit ni nako para sa ko kay ganahan jud kay ko ani. Siguro katong saban. I'll guess Kobe na ba. No. Unferny Hardaway na Unferny Hardaway yes. Amot unsay tawag ato na guwat naganahan kay ko ginapandula na ako kay bata pa ko kabalubya ka sa kapod na kabalo man pud na mo basketball so kato Loki ha Loki yes tapos kato gisuot na ako then kato habang nagadugay ganahan jud kay kog shoes amot mo gina akong passion ng sapatos. Pero dito nagsugod. Pag pagpalit nimo to Unferny, yeah. Nakayong ka nagwapo, magin magpalit-palit ito sapatos. Silig jud ko, ambot nga, no? College pa ni, college days pa ni. Elementary pa. Oh. Elementary pa. Karon ganahan ako. So, your love for sneakers, good, no? Nag-snowball, good siya, hantod sa karon. Until nahimo na gud nimo siyang business. So, nga nung sapatos imong napili nga linya? Katong time na nag-work na ka, di ba, nakaingon ka na nag-ex-deal lagi sa ano-ano. Wala ba kayo mga laing ventures na nakitaan nga? Mas okay kaya nga ni or dirigyong ko sa sneakers nga linya. Ako man good ni pag una ato mga siguro mga before pandemic nag-work pa ko. Tapos after ato murag nihawa na ko tapos nag-own ko. I-try daw na ako ba na mag-focus
ani day to kanang naga-work pa ko naga sideline ko o baligya shoes ana ko tanaw ko mas dako man akong income sa sa shoes na ko kung kanang seryoso gid nimo ba kay daghan ako client ana ba na tapos kato ni na pagka pandemic nihawa ko murag wa na ko nibalik tas karon mo na ni nabuo na gid si Pau Kicks mo na gid ni so well talking about sneakers good kay mao mangyud ni ang message sa Davao Sneaker Scene ang actually to introduce Davao Sneaker Scene to everyone episode 2 pa lang ni the reason nagigawas na ko ni siya nga content bro is for the Davaoenos to see na we are a growing community kumbaga yeah. Di ba na ay mga sellers na ay mga enthusiasts na maski asa ka mulingi Davao is a rising sneaker city na gyud di ba so ikaw bro unsang opinion ni mo ana is it ano kanang murag dili kaganahan kay na daghan naman kay kog kompetensya aning sneaker scene oy or is it good para sa imo kay nagataas na pud ang market as nagadaghan ang mga sellers ug enthusiasts unsay pananaw nimo ana ako ganaan sa dara ganahan ko support ko na nagalambo na ato ang sneaker community diri sa Davao kay tungod sa mga ingani na sa unaw sa lang bay ang Davao pag wala lang bay gining Davao na makasuot kag unsa dara na walay mo pansin ana karon daghan na daghan na gid naga boom na gid ang sneaker community diri sa Davao so para sa imo it's a positive yeah. Na maski pag daghan kag kompetensya maski pag daghan kog kompetensya diha na mga reseller okay lang kabalo kag nagatabang ko sa ila so kanang nagabagong sugod karon na pag may mangita sa ko ang sa ako kana oy nakainganin ya ako wala hatag na ako sa ila ako sige duulan nyo na si kuan mga para sex deal na lang. Wala. Help lang. Kay para gusto pud ko na dili lang pud ako na ana nang tabangan ako sila ba kung asa pud ko nagsugod. Sila pud mo. Angat pud oh, yes. Wow. So really good message no kay sa sneaker community daghan ang gusto mo sell kay kabalo pud sila na dako gyud ang kwarta. So since we're talking about ang pinakagwapo gyud nga part ani no is the money. Diba? Kay syempre dako gyud ang kwarta. Kaya nakita na ko yung post last time with regards to these mocha. Katong mochas ni mo, di ba? Na? Katong, that was actually 85K. Yan. Oh, it kani siya, di ba? Yeah. These are the Travis Scott mochas. Reverse mocha. Reverse mocha. So, this one was retailing for only 150, di ba? 150 or 200? 8,000? Sa Nike.com, good. It was... Sneakers ano page it was only for $200 pero you were able to resell it for like 85,000 so was that the biggest deal of your life no if you're willing to share what's the biggest deal ni Ronald Paulino ni Pau Kicks I think katong Travis Scott na high fragment so yung kani. High na ganito. Okay. So ang high aning fragments and that was worth how much? 160? 160,000 for a single shoe, guys. Now nag-abot na siya ngayon ng mga 220. Wow, the resale value. So makit-an gyud nimo na naagi value. Unya. So piggybacking on that particular topic no kay syempre price nganong ingana man kadako ang jump. Imagine 160,000 shoe. Who in his right mind do kisa na sa tao pag-iisip mo palit ana although naagi mo palit pananaw ni mo nganong ing anak kamahal ang selling karon kanang mahal na pud kay siguro hype good no super hype because of Travis naka name if you wear Travis iba talaga eh tapatay ang social media yeah, siguro no parang easy di ba last time easy so hype ngayon parang bumaba dahil nito, dahil sa Jordan 1. Travis. Yeah. Okay. So, guys, I just want to let you see, guys, how simple, no? Pero how simple this shoe is. These are the fragments. Pero the resale value of it is very huge because of the hype of Travis Scott. Nga nagid siya ka sikat ang social media pod mag-post lang og Travis na gisuot niya ang mga unreleased. Yeah. Diba? Musaka gid ang iyang value. So that's how the sneaker game works. You work on hype, dili ka mamaligya og unsa lang ba diha ang mga naa sa mall. Ngita jud kag gipasikat gid sa social media. Yes, di ba? So since nakaingon man ta na 160k ang imuhang pinakadako na selling aning fragments.
Kinsay mo ang pinakasikat na nabaligyaan so far? So far sa ako, kung sa Davao lang. Ingno na to, maski international, nationwide. Kinsay yung biggest name? Sa Manila, ginabentahan ko si ano, si Aftermarket. Mm. Aftermarket is known yan siya sa Manila na reseller, pero may pinapasa ako sa kanya ng mga hype din ng mga Jordan na wala. Wala kayo sa iyahang yes. Ano? Sa iyahang murag roster ba na, uy, wala ko yung ano, bro. Bigyan mo naman ako. Si Aftermarket. Nakita na ko sa una, no, na kay video greeting from Big Boy Cheng. Yes. Is it murag a dream sa imuha to meet him personally? Yeah, super. Unsa imuhang pag-look up kay Big Boy Cheng? For me, para siyang si ano, sneaker lord. God yun siya, no? Yeah, God. So yeah, kay Kato na may picture doon, no? Hana, gito. May pa ka na, ah. May pa. Pero ako sa birthday, at least ako sa birthday greeting. Na ako, may greeting. Tama. So, di ba, kato ang pinakasikat ni mo na client si Aftermarket, very credible nga seller po siya sa Manila. In Davao, yun sa ang biggest name ni mo. Kaya nakita na to, di ba, sa ako ang promotion kay si Bato, kung ipakita. Si Bato. Sir Bato. Sir Bato, good. Yes. Regular siya ni mo, bay? Dili man po sa ingon na regular, pero siguro sa 1 month, kuha siguro siya isa. Mm. Pero not choose iya, ha? Mga slides, di ba? Yes, ang gusto niya mga ganito. Mm. Ito yung mga gusto niya. Kasi comfy eh, comfy. Comfy gid siya, bay? Super, comfy. Easy slide. Comfy. Medyo mahal lang gid siya, pero sulit. Ang retail, ani bay, magpila? For now, ang retail na 5,000. 5,000 ang retail. Ang nataas resell? Na eh, 3,000 yan dati. Ngayon, nag-5 na siya. Ang easy. Grabe, no? 5,000, guys. Look at it. Ngayon, 12 na yan. Ngayon, nasa 60 na ito. Ito 60? Na colorway. 60K? Yes. 16. Willing to sell ka na personal pair niyo. Personal. Itong lahat dito, personal ko ito. Personal pairs, wow. And he brought us grails, guys. Okay, so, para sa imo, ha, ingno na to, from the time na nag-start ka sa sneaker game, yes, bro, until now, unsa imo ang top 3 sneakers of all time? Una sa number 3. Ah, no, na number 3 automatic. Siguro ang number 3 na ako, katong kuan, Yeezy. Anong Yeezy eh, kasi comfy. Any Yeezys? Yeah. May Yeezy ako, isa lang. Yun lang. Murag mo itong yellow, di ba? Sa ba ito? Zion. Tapos. So, Yeezy at number 3. Number 2 sneaker ni Mr. Ronald. Siguro kaning Jordan 1 low. Jordan ito. Fragment na or Jordan 1 low. Basta ito, yung mga... Mga Travis. Yes. Mga Travis na 1 lows. Okay. And the best sneaker para sa imuhan. Your top sneaker. Yung suot ko ngayon. Oy. Ito. Sakay. Sakay. Nike Sakay. OG. Ano, ang Sakay manggod ba no? Para sa ako ang pag-understand, it's a mixture of murag style and comfort. Yeah. Pero, mag-maasta ka bro. Kaning mga fragments, mga reverse mocha, dili siya yung ato a comfy no? Yeah. Tinood. So, kay, guwapo siya kasi, maulagi, ingon nila, kay naka Travis, guwapo. Pero kung para sa ako, dili siya pang kuan eh. Pang walking, gusto man good ko ako na tao ka nang maglako-lako sa mall, maglako sa mall na magbaktas. Tas, sakitan ko eh. Sakit amot nga noon, Jordan sakit. Ha, sorry ha. Moto. Nga, ano akong ganahan ako yung so more on ano ni siya kanang murag mga house party, yeah, invite ka, birthday. Para lang ginasay pang raffle pod kung kinsay gusto mo. Oh, pang raffle. Ako ang ginasuot ko lang man po ni o ganang na mga event na kuan kay sayangan ko. Walang buto. So, di ba, so nag-talk ta about your top 3 sneakers. Now, let's talk about your top 3 sneakerheads. International or national mix. Who is your top 3 sneakerheads of all time? Pwede mo i-appeal ang NBA player. Pwede mo i-appeal si PJ Tucker or whatnot. Kinsa ang pinakadako ni mo na sneakerhead na pinaka-idol ni mo? Top 3. Pwede ba ang number 1 nato ibutang nato sa kanang pwede dili international? Pwede. Yeah. Pwede. Sige, pwede. Number 3 na ako si PJ. PJ. Yes, PJ Tucker. Unsa tong news kay PJ bay na pwede siya mag-change og sapatos for every quarter? Yes, for pila ka seasons daw to? Oo, okay. Sa iyang locker nagadala siguro siya daghan kaayo na sneaker niya, Kobe, mga
hype na mga shoes niya. Ilis lang siya. Pero siguro kung dili siya ganan, comfy na sayang tiil. Buli. Buli siya. Grabe no, wala kayo basura ba? So sa second siguro na ako, siguro si DJ Khaled. Kinsa? Si DJ. DJ Khaled. Okay. DJ Khaled. So number one, sneakerhead ni mo. Kinsa? Wala may lain yun para sa ako. Philippines, Big Boy Cheng. Big Boy Cheng yun. Yes. Big Boy Cheng. No? Kung makita ni mo ang iyahang closet or yung balay man lang, pagsulod pa lang ni mo, full of grails na yun. Grabe yun. Panano ni mo, naipatapon ato ng mga sapatos, bay. Siguro, tanaw na ako, katong mga namang yung masolsep, kasi dili man tanan na masuot niya na yung anak na mga pair niya. Anagin siguro, na siya ipanghatag sa mga friends. Napod siya ipang, yahalang na katong mga ginatago, ganyan na grabe ba. Katong kita katong LV niya na off-white na, si tawag ba ito eh? Na 10... Ako kaya, million? 10 million? No, para something ana. Oo. Pesos, dollars? Pesos. Ah, grabe. Murag house and lot na. Grabe. Pila naman ako house and lot ba eh? Unang idol kayo na ako si Big Boy. Big Boy is Lord. Pero lahi manggod si Big Boy, no? Dili lang siya sneakerhead, but at the same time, he's an entrepreneur. Yes. Diba? Daghan kayo siya mga side hustles. Ang iyahang mga, katong iyahang Ronak. Diba, na siya'y art studio, na siya'y music studio, diba? So, very jack of all trades. Tapos, makita ni mo na isa pag siya sa pinakadako. Ginasought after, pati siya ginatanaw pati siya sa mga international. Yes. Pag muanto ang international na mga ano din mo, addugid sa iyaha, mga sneakerhead. So, grabe naman to sa mga hype, no? Mga sneaker lords, mga ano, mga ingana. Your thoughts on people who can only afford OEMs, God pairs, mga ano? Unsa imong thought, Ana? Do you think that they're ruining or ginaguba ba niya ang image sa sneaker scene? Or are you cool with that? Ikaw ba ang tipo na, okay, cop what you can afford? Or ikaw tong tipo na, sa manay, daga namang kay peke, diri, di na ta makabaligya o gurigan eh. Ako man good, kanang makaingon ko na dili ko kabuot sa isa ka tao na kung unsa yung suoton o unsa na asay ang bulsa budget niya na mora to yung kaya eh. Mm. O, tapos dilipod ko nang maliit o kanang o ikaw nagasuot kag OEM dara or sa panang ginatawag nila na unauthorized kicks dara mga class A. Dili gid pud ko moingon na uy sa man na siya eh makaguba man na siya og market nako. Ako sagdahan lang nako siya eh kay ya manggod na. Okay. Una niya kung mora gid na yang kaya sa budget wala day mabuhat. Wala problema sa ako di mapud madaot ako ang market. Okay. Market na ko kay nanaban naka-establish dili man sa ingon na ano good ka oh, naka-establish naman po. Oo. So you have no problem siya. Wala ko'y problema na. So ilahana. Ano ka vote ka for cap what you can afford. Yes. Kumbaga. Oo, kung si kaya sa imong bulsa, kaya sa imong budget, go. Bas as long as happy ka. Oh. Kung mutanaw to sa mga sneakerheads, makita na to sila. Nakita na ko sa Facebook sana sila Paulo Tomenes, mga sneakerheads po. Do you think na or ikaw na lang, pangutanong na ta ka na. Nakatry na baka mag-ukay og shoes? Naagyod. Nakatry na ko. Kabalo baka dati po, niagi po ko og yung ana na nag-work pa ko. Marag flip yes, game. No? Adto ko grohas. Buy some sneaker dito na or unsa mangukay ba ng ta na kita ko mga hit pair na legit good na kuan. Kuan ako. Then, baligyan ako. Nakatry ko na eh. Okay. Nakatry gid ko ana. So, nahitabo po dahil sa history ni Pau Kicks. Dili ko na ikaulaw na nahitabo na sa ko. Okay. Uy, gwapo po na nakita. Gwapo gid. Na nakita po. Kay, di po na basta-basta. Makuha ni mo siya murag 70% off. Unya, sell ni mo for yes. For a good price, di ba? Yeah. Tinuod na. Na-remember ko siguro naka-ukay ako ng Adidas na shoes na iniki. Hype pa yun na hype pa yun siya. Tapos nakuha ko dyan sa Rojas nakuha ko ng 800 pesos wow tapos nabenta ko ng mga 2.8 oh so 2,000 na yeah, automatic one sale 2,000 lang ka. Wala na okay na tas, goods na kayo yes makalahot tayo ng pila kadlaw yeah tama no eh wala may problema anong ingana. So in line with the ukay no the ukay nga context, asa ang best ukay spots para sa imuha diri sa Davao? Kung sa sneakers lang. Is Rojas still credible? Feeling na ko, daganapod sila og fakes eh.
I don't know ha, pero naamanggod ko'y barkada na kuya pod kay isa ha. Nana siya sa States karon mo na yung negosyo pod. Okay. Si Luz Puntos. Shout out na ako si Charlon Canuto. Dito siya. Tapos na siya sa States na karon na. Mo na yung negosyo po dati na okay na ayos pod ba ya? Pero ingon siya sa ako, ingon siya sa ako, nagwapo daw okay yan sa nag-adto siya, bangkeruhan daw eh. Bangkeruhan. Ambot ha? Wala ambot. Good. Di man kahit good ko nabot ka nangabot sa okay good kay Mahupod. Basta mo ito yung gishare sa ako. Bangkeruhan daw. Okay, so bangkeruhan or Rojas. Naalanggit yes, Rojas sa, na. Naalanggit sa duha. Yes. Nice. Alright. So, mo ito mga okay spots guys if you're looking to maybe cop or maybe sell, no resell. Gusto ninyo mo sulod sa flip game na buy low, sell high. Yes. Rojas or bangkeruhan will be the perfect spot for you guys. Alright. In the middle of ano kay halftime na ata, I think we're 30 minutes in. Tama ba? I think we're 30 minutes in. We want to introduce an event. Actually, I think that this is one of the firsts in Davao. It's called Sneak Streets. Kanisha is a sneaker community, murag party-like. So, kanisha i-held sa streets. Dira sa Kimpo Boulevard. Yeah, yeah, tama yeah. ba? 5 p.m. October 5. So, basi gusto ni mo i-discuss. Unsa ba ang i-expect na mo dito? Dito sa event, manggod, bar lang na. Bar siya, pero sa outside, ana, may mga booth na andun lahat ng mga reseller dito sa Davao na mga kilala. Maglagay sila ng mga pair, tsaka magbenta sila for sale. Yun. Naapoy mga, ano-ana ba, mga sanina? Meron din, meron. Kompleto doon. Kompleto, mga hoodie. Basta mga, yeah. Meron, mga t-shirt na mga hindi ko alam ano yung mga tawag nila niyan. Kinsa ato ang mga guest DJs ana bay? DJ Torch daw andon tsaka si Sam Rodriguez. Sam Rodriguez and DJ Torch. Yeah. So sila ang mag-cater sa ano sa music yes. kumbaga ana nga adlaw. So biggest sneaker first. The first and actually, probably not the last, 'di ba? Siguro. Yeah. After 3 months usabon na po nato na or in sabab you do it yearly wala ta kabalo. Pero it's one of the biggest if you're looking to cop pairs, no? Mura ni siyang mahimong mini sneaker con. Yes, diba? Yes. Tama ka. Mini sneaker con. And I, no? Davao Sneaker Scene will be one of the media partners sa Sneak Streets. Makita ko nino dito, shoot ko video, wear your best sneakers para ma-feature mo sa page and sa Instagram, no? So, that's Sneak Streets, October 5, 5 p.m. to 1 a.m. Ang mga gusto mag-party, magdugay dito, walay problema. Wapo na problema. Kay daghan og prices. Ah, may mga raffle na yes, na ipamigay. May guest ako na taga Manila na mag-sponsor. Damn. Mamigay siya ng sapatos. Wow. So na ay raffle guys. Yes, raffle. Manghatag og sapatos. So entrance fee will be how much? 100. 100 pesos only guys. 100 pesos only. Makita na sila og mga grails na mga sapatos na wow. Makitaan lang nila sa Instagram, no? Yes. Makitaan ninyo live. Actually, guys, ako starstruck gani kay kuha ning mga girls niya din, no? The reverse mochas and the fragments. Unsa na lang kaya itong mga pairs na naa dito. So, don't miss it. October 3, 5 p.m. Sneak Streets. Alright? So, let's circle back, no? Sa imuhang life because this is totally about Ronald Paulino pow kicks, no? Style or comfort? Kani siya, very big question ni siya kay actually si Omel katong previous na ko nga guest gi-choose gyud niya ang style. Ana pa siya na if kasal or maski pagbunyag suoton gyud niya J1 na mga high which is very uncomfortable if ikaw ang pangutan nun. Ikaw, do you choose style or comfort? Style. Maka-style jud. Style. Unsa lang sakit? unsa may ano nimo na ana outlook kay you want to leave a bigger impression? Makuan man gud nako na ako ang self oy kung makita sa uban tanang murag malipay ko ba na oy kuha si hang kuan oy sapatos kanang kuan good ka sabay tawo ka acknowledge na ka. Acknowledge ka na oy kuha sapatos tan-aw sa imo ha ba ganan mo gud ko ana good na dili man sa mugiro ta ha dili man sa mugiro pero kanang ana lang kanang style good style. Gusto mo pa ito ma-acknowledge sa itong fit po, di ba? Fit check, kumbaga ba? Ana, gani sila, no? Balag pangit kayo mong suotanan. Basta yung mong sapatos, guwapo, tanawag yun. O, ang sapatos, gidigid mawala sa scene. Oh, o na, timanin yun na. Okay.
So, Mr. Ronald Paulino chooses style over comfort, no? As a seller, no, unsang syempre gisulod ni mo leaving your job sa Monster, unsa ang mga nakaingon kapag sulod ani na hate kayo na kuning ani na mga moments kalang lainay mao di ay ni pag naana ko sulod sa sneaker selling ingani di siya ka kabugat ingani di siya ka pangit unsa tong mga pangit na mga stuff sa sneaker selling life nimo nakaingon ka na yawaan ni oy sa baha sa may atong pangit na mga experiences. Walay mo palit sa imo. Mo magid na. Naagi kay drought bay. Nakalama yes. Kayong kanapila kabulan wala dyan. Ay, dili pod ko. Dili pod nga. Siguro, ang pinakadugay sa ko, dili ko mapalitan one week. Dili drought na sa imo. Okay. Kung pwede gani ako, every one per day. Dili, maski. Pero, naagid ko'y ka ng manggod na kota na. Kung sa ako lang ba, maramantag ka ng kota na ko, Monday pa lang, kota na ko. Oh, kaya para rest na ka for yes. The rest of the week. Wala, oh. Dili na ka mag-market, dili na ka mag-chat-chat. Kana manggod kaning mga ingani na peer, di manggod ka kaingon na naani permitting, ana, good. Pero at thank God lang gid na sana ayos gid ang kita ba, kanang happy. So, how did the sneaker game change your life, bro? Daghan, bro. Daghan jud. Tungod sa sneaker siguro, kapalit ko sa kenan. Ha? So one of your success story. Yes, wala. Baya gid ko ikuan na dili man sa ingon na dako kay tagpatong ha, pila. Gamay laman patong pero nagid tay ko ana. Daog ang ko ana na oy. Tapos wala koy line, wala ba koy work line karon. Hmm. Mao lang ba ni shoe game. Shoe game lang. Tapos, nailado pod sa mga tao diri sa Davao na mga ilado pod na mga nay kwarta na makapalit gud sila ng order sa ako. Dili lang pambata ako na nag-order sa ako mga yung professional ana. Napigud ko yung mga tigulang pod na mga big time na nag-order gud sa ako. Mao pod na ang salig kay sila sa ako. So it definitely makaingon ka na gi-turn around gud sa sneaker game yes. Among life 360 gud. Oo, tinuod. Dako kay tabang gud ang shoe game sa ako. Sige daw, explain daw if willing ka i-share sa ato ang audience, no. What was the life of Ronald Paulino na naapa siya sa Monster versus sa karon? Unsa ang mga struggles nimo sa una na maingon nimo na wala na jud nako ni gina problema? Siguro sa unang panahon siguro na nako'y gusto paliton, dili ko kapalit. Sa akong gusto kay uy mahal mong kay ni nga akong sweldo tama lang. Diya lang kuto ba kung sildo na daghan gi kog bayron noon nga ana ba. Tapos moto na isip nako na karon na lahi gid. Amot dili na ko ma-explain bay na basta okay gid. Daghan jud kay nag-change siguro yes. Maingon na to sa una na katong mga jeep stories moment siguro nimo na naga-sell pa ka na naga-jeep lang ka. Jeep lang naga-motor ko na motor na puno kay akong motor og box na mga sapatos. Deliver na ako. Tapos, dili man po na ako ni maabot karon ron. Kung sana asa ko, kung wala ako, ang grupo na, naman ko may grupo, na DSC, mo nang si Davao Sneaker Community, naadara na akong mga amigo na nag-support po sa ako, na, guwapo po kayo ba? One of the admin na moto. Yeah, shout out dahil sa DSC. Shout out sa inyo, Davao Sneaker Community, no? Yes. So, diba? So talking about that, how this changed you. Kung sa clothing, kung mangutana ka sa isa ka seller, asa di ka kapalit yung mga ginaukay ni mo na shirts, digid sila musaba. Ingana pod ba? Same sa yes, sneakers. Yes, ana pod na. Naman yun kay ginatawag na plug. Oh. Plug ni mo is, kung asa yun ka nagkakuha, bilang sa ana, moto. Ako, nakoy plug. Pero dili na nakoy ingon. Kinsa. Basta, okay. Wala dili gina siya murag ano na siya murag code na siya yes code na siya na dili na nimo pwede ipangutana foul ka yes. If ipangutana nimo asan ka kakuha na imangutana sa imo sir na pila day mo kuha na sir sila barato man kay sir naman ko one time ko na experience na ingana na nag message ko sir barato man kay na imo mahal man kay ay mahal kay imo sir nga ang uban barato ano ko na dito na lang kuha, boss. Anak lang po ko. Dito na lang siro ka kuha, boss. Ay na lang. Parato mo na dito. So, talking about that, no, interactions ni mo with customers.
Diba? One of the negative experience mong ginanginan na. Unsa pa ang lang experiences ni mo with customers na makaingon ka na, mao gini akong digalahan ba? Sa mukha ni oy. Sa tinuod, wala man pod noon yun ko yung customer na labad. Labad, ah. Na kuan na. Mga butan man pod. Butan po na ako mga customer. Wala man ko ingon na experience ko. Mga, kato lang, katong ingon ako sa imo na, oy, mga ano, mahal lang, ingana. Tapos ingana. Ingana, maulang na among rag use the usual, yes, no? Yes, yes, yes. Ingnan ka na, hala ng imong sir, oy. Oh, unsa man ang imong sapato, sir? Malakaw pa ba na sa karsada na imong unsa? Sa sobra ka mahal. Wala man sila kabalogo doon sa na ikaw ba kung naka sa sneaker game, kabalo mo ka sa gid na. Kanino? Kaning ingani bay, sneaker scene, sneaker game, selling, mga ingana. Nabagihapon ni siya inamigo. Naka nang pre, ihatag na lang sa kuwag SRP pre. Bay. Mga ingana ba? Naapod na man po. Naagihapon. Ako manggood, to be honest, og close kay ta, tabangan ta ka sa imong gusto. Gusto nimo na pair. Tanaw nimo na mahal ka. Ayaw na din nimo kaya. Tabangan ta ka. Di ta ka patungan. Ana, good. So, makuha nila SRP lang ba eh? Dili man po din yung SRP. Kaya SRP, lisod man yun. Kabalo mo, ang sapatos ng mga ingani, dili man gini mo na ma... Ingon kag ikaw nara ka diya sinyong balay ang uban ang mga reseller uban naglinya ba na dito nagraffle hassle kay tas paliton lang ni mo SRP dili wala ingana na situation siguro ako makaingon ko na may mo message ako na boss pre tabangis ako pre be pangitay ko gani na sapato sige tabangan ta ka pero andam na kasi mo budget kabalo na kag pila imong budget na ingana na siya siguro maingon na to plus 50% yun or 20% mura gana 100 gid siguro mura mo doble mahal para saan ni pila raguning Travis 8,000 na ibaligya o 80 95 95 or 120 pero mahal lang ito diba pag ingit pikit na lang ingit ka pikit na lang ka si ano ba si Ronald Paulino ba na ay mga haters feel na ko ambot lang murag naamang gyud naamang gyud na mga tao na kanang suyaon mga anak suyaon na kanang niangat lang ka tungod niangat ka na lahi nang tanong sa imo ba pero wala ko ilabot sa ila bala sila so ang imuha lang is makasal lang ko kakuha yes. Pero na kay mga nadunggan bay na kanang bay ginabad mouth kaningan ni bay ba wala mampod pero kanang moingon lang sila na uy mahal man kay na si Pau Cakes ayaw diha ayaw mo diha anak good pero wala gyapon sila yung mabuhat kay kabalo kang ano. Ningon sila mahal. No, sige, dito mo palit sa lain. Mubalik gyapon sila sa ako. O ka na ilang pair, ipabaligya po pagina nila sa ako. Inga na gide gyapon, no? Anong kaingon ko na, bala mo, kamo good. O, di mo palit sa ako, okay lang. O, palit mo sa ako. O, di mo po na ako kailangan yung sales. Daghan mo ko client na rin na loyal. Bitaw, tinuod po. Daghan kayo loyal na client. Kanang mga client niyo ng mga loyal ba? Kanang mga big time siguro, sure, na kay mga lawyers, na yung mga engineer, na mga nakakuha sa mga. Mostly, kanang tigduha na sila mukuha per bulan ba? Sa pa na sila? Siguro tagduha siguro. Mga siguro taglima. Per month? Daghan na sila ginakuha. Grabe, no? Shout out sa ko ang mga client. Clients. Shout out sa inyo, ano? Kabalo na mo, kita mo. Tawa. So, kanino we all know na ang sneaker scene yun is rising. So para sa imuha, unsa imuhang message kumbaga let's put it sa murag inspirational na side kay gusto na dagan pa pud gusto na musaka ani nga scene. Unsa imuhang message para sa mga aspiring na mga sellers? Siguro kanang maningkamot gyud, kanang hustle gyud ka og napakadira, hustle lang ka tapos unsa lang ka ani si tao gani ay libog naman ko ay kanang grind something ganyan tapos ningkamot lang gid ka haslong wala kay ginabangga na tao na ginakalaban ana ningkamot lang gid ningkamot lang maski pag naay mga days na kanang maglisod jud ka yes kung na kay mga days na kanang drought kay ka na wala gid kay wala mo palit sige lang wala ka kabalo pagkaugma na times 2 times 3 anak ko eh. Og na ko'y day na wala mo palit sa ako. Tingala ka pagka next week. Pagka dili man po next week, siguro mga pila ka days. Oy, may mo order sa imo kay nga na. Oy, times 2 na. Oy, wala na. Kota na ka. Automatic sa na. Sa week.
Oh, ah, goods diba? Na kayo. Goods na. Makapakaon na kagpamilya. Kabayad na kasi mo ang oh, mga bills. Yes. Diba? So, very solid story, no? Basi gusto niyo mag-shoutout sa imuha mga friends dira sa sneaker community, i-plug ang event before we end this episode. Shoutout na lang siguro na ako. Akong mga team na ako na admin sa Davao Sneaker Community. Sila Val, sila LA, si Marbs, si kita ba man, si Kobe Wade, o pamaylain dara, si Yang Yang. Anong mga grupuhan ako na kabalo man naman sila sa Davao Sneakerhead kung kinsa na sila. Ilado man po na sila. O sa event karong October 5, unta, makaadto ang tanan. Yes. Kasi first time, tapos guwapo na eh. Event good na pang shoe game good. Paghilig yes. ka o ka ng mga hype na mga yes. clothing or shoes. Naadid to tanan. Mo niyang event then para sa party, mo. Kung gusto ka, naapod party. Inom. Inom gyapon. Sa mga ingon ako na adto lang gid mo kay napoy prices sa raffle mga hype pairs. Right. So we want to we want to thank again the Cross Court Studio for sponsoring this episode. Kick Essentials as well for sponsoring this episode. We hope no if there are any again aspiring na mga podcast hosts na mga gusto mo mo enter ani na game na kaning podcasting kay guwapo jud kayo if we can raise a community of podcasters that would really be nice yes. and this is the place for you. Ikaw bro makit-an man jud nimo na ang setup is very premium ang mics medyo mahal-mahal gyud ni kay Rode ni so we really see that this is a place for podcasters. Yeah, yeah, so yeah. Bro I want to thank you for your time no for lending me the time especially kay kabalo ko tight kaya mo ang schedule bro so thank you bro thank you Again, thank you sa tanan na nag-support aning Davao Sneaker Scene. I-like ninyo ang page ni Pau Kicks. Pau Kicks Lino, Soul Provider. Like po ninyo sa Instagram, Davao Sneaker Scene, the JDT on YouTube and Facebook. So, yeah, I think that's it. Again, this is Davao Sneaker Scene Episode 2. Catch it on YouTube, guys. Thanks!